Mga ta lang ko pastor kini. Biblia o kaning gitawag sa Muslim nga Quran. Okay. Pareha ra ba ni sila? Okay. O dili. Ay paghawa, pwede ka maka-follow up. Dili sila pareha igsoon. In the sense, sa style sa writing igsoon, layo ra kayo sa Biblia nga Biblia ginato. Okay? Number one, ingani, mga 5th century na siya ni gawas. Og ang nag-introduce ana mao si gitawag nato og Muhammad. Okay? Unya atong tan-awon kung atong i-compare, gamay ra siya nga mga verses comparing sa Bible. Okay? Unya ang uban diha kinupya niya gikan sa Bible. Ang nakalahi lang mao ni na ay mga doktrina sa Quran nga dili maom sa Bible. Okay? Dili maom sa Bible. O adunay mga informasyon diya sa Quran nga dili siya mao gikan sa Bible. Okay? Now, say for example, maghatag ta og example nga tungod kuno sa kagwapo ni Joseph, ang mga prinsesa ilang ipambutol ang ilang mga tudlo. Dili maom sa Bible. Okay? Pero ang sinulatan sa Quran, ginapangga na sa atong mga igsuon nga kamusliman. Anyway, ila man na nga pagtulunan, wala man tay labot nga na. Unya, naalay mga communalities, meaning kapariha, okay, sa Biblia o sa gitawag natong Quran. Kung ako'y pastoryahon, ang mga Muslim igsoon is mga religious na sila nga mga tao. Ang word nga Muslim meaning believer of Allah. Ang word nga Islam meaning submission to the will of Allah. So sa word lang daan nga Islam igsuon, daghang grupo. Pareha sa Christian. Mayroon ka Christian, na Catholic, na Adventist, na Mormons, na Baptist. Sa Muslim na gyapon, na Sunni, na Shiite, na Mohabi, na Ahmadiyya, na Alawiti. Daghang gyapon na siya mga grupo igsoon. Lain-lain gyapon ilang pagsabot sa ubang pasahi sa Quran kay kung pareha pa dayo sa gid ang ilaon ta nga pagtulunan. Now, mas daghang kag makuha nga mga maayo nga pagtulunan dinhi sa Biblia. Abi ninyo kining Biblia kung imong basahon, bisan pag mga tawo nga dili Kristohanon, iya ning iganid og basa makasabot siya. Sukwahi sa Quran. Dili nimo dali masabot kung dili nimo na siya estudyuhan pagayo. Pareha gyapon sa Biblia, wala na ang original nga mga katong autograph na wala na to. Tong original gyud nga si Moses na nagsulat wala na to. Ang naa kopya sa mga kopya sa mga kopya sa kopya sa original. Mao gyapon sa Quran. Ang Quran wala na tong mga original. Kaya ang original mo ni gisulat dito sa dahon, gisulat sa panit sa mananap, gisulat sa bato, wala naman sa to. Okay? Mao na ang ila gina-recite lang nila. Quran means to recite. Okay? Niya, ang sa Muslim igsoon, ano na sila 5 pillars. 5 pillars, kung ilan ang tumanon igsoon, maluwas ka. Kaya ang pagtulunan sa Muslim is salvation by works. Ang pagtulunan sa Biblia, salvation by faith, no? Righteousness by faith. Mao na siya. Ang sa Quran lahi, ang ila is na sila gitawag nato igsoon nga shahada. O kanang pag-shahada nila igsoon, gikan sa pagkatao, mismo pahapit ka mamatay, ilitok na nila. No? Asyhadu anna la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Muna ilang shahada. Unya, nasad sila gitawag na to og zakat. Kung sa Biblia, adunay 10%, ang zakat usab na 2.5%. Okay? Ginahatag na sa mga Muslim, alang usab sa mga tao nga nagsuporta ngadto sa mga kabus mo na ilaha. Unya nasad sila gitawag igsuon nga maghad sila, moadto sila sa kausa sa ilang kinamuhi, maghad sila adto sila dito sa Mecca, mulibot dito sila sa Kaaba kapito. Unya doon na sila yung mga seremonyas nga labayon nila si Syaitan sa bato. Unya napay daghang mga seremonyalis nila himuon dito sa Saudi Arabia kumakaadto. Unya nasad sila gitawag igsuon nga fasting or Ramadan. O kana grabe na nga disiplina. Okay? O daghan usab ako naka-appreciate ko ana nga mga pamaagi igsoon kay say nang kausa ka niya nang tibok nga pagsilibrar nila dili ka mukaon hino mukaon ka gabi uban pa niya grabe nga gitawag matog disiplina di sa dato sila mabasol kay mo man ilang doktrina salvation by works no pero kung imo ikumpar sa Biblia ug ang Quran dili gid siya mao ang Biblia nagtudlo og salvation by faith
ang Quran nagsetudlo og salvation by works. Pero ang Quran igsuon, ang Muslim nagtuo gyapon og mga sinulatan nga naa sa Biblia. Mao bitaw na sila sinulatan nga amantu billah wa malaikati wa katubihi wa rusulihi, meaning nagtuo sila og usa ra ang Dios, nagtuo sila og gitawag nato og propeta, okay? Nagtuo sad sila og manulunda, nagtuo sad sila og judgment. Okay? O kanas mga butang nga ilan ang gipangtuan. Unya, nagtuusad sila nga adunay sinulatan ni David o adunay sinulatan nato nga angel, which is means na gitawag nato og gospel, no? Now, kung kay nag-study man ko na, kung imong ang ako nga ikasulti mo ni, sukwahi gyud kaayo ang Biblia kaysa Quran. Pero ang may nga mensahe mo ni, sa Quran igsoon ka usara hisguti ang Friday. Kaya ang ila na prayer day Friday man. Pero remember, daghang mga surah. Kaya ang kung sa ato din igsoon ni mga verses sa ila usab nga ay surah ayat ana. So daghang mga surah igsoon nga gisgot may tungod sa adlong igpapahulay. Okay? So mura sa Book of Mormon nagyapoy Sabat. Diri sa Quran, nagya po'y Sabat. Sa Bible, nagya po'y Sabat. Mga bitang makaingon tabak na, asa man ang Domingo diya? So, ingani nga mga pinangga, sukwahi gyud ang Quran o sukwahi gyud ang Biblia. Okay? Kung gusto ta og tinuod nga kaluwas sa Biblia, nga naman, kinidugay na kain eh. Okay? Pero gi-preserve ni sa Ginoo. Ang Quran, listen nimo i-prove na diingikan sa Ginoo. Mas mutuo pa ang Quran sa Bible. Kay ang Bible is gitawag niya ni scripture, gitawag nila ni o gitawag og gikan sa balasahon gikan sa audio niya. Ang Quran wala mangguytag na dinhi sa Biblia nga diin mo prove sa gitawag nato og Quran. Okay? So gani ilang gitawag nga ang Bible corrupt kuno ni siya nga Bible. Pero wa ko kabasa sa Quran, I don't know, basin na sila mabasa sa Quran nga nag-ingon si Muhammad nga ang Bible corrupt. So kung dili nimo maprove diya sa Quran nga ang Bible corrupt, mapugros ka dawat aning Bible. Okay? Kay imagine nimo establish na ang Bible. Kining Bible nato karon, mao na ning Bible sa panahon ni Muhammad. Okay? So meaning establish na. So mas dali dili mikil tuan ang Bible kay mismo sa ilang kapanahonan karon nagtuo man. Pero ang problema nila mao ni sao nila pagpatuo sa Quran na dili man mohaom sa Bible. Okay? Follow up, John. Nagbawal man sila sa baboy pastor. Sa ato pa na sila mabasa sa ilang Quran. Okay, yes. Ingani magud mga pinangga. Giklim baya nila nga gikan sila kang Abraham. Duha man ang anak ni Abraham. Okay? Unya sa anak ni Abraham dito sila sa gitawag sa Pikas. Kay mo man makitaan nga si Abraham gikuha man niya si Hagar. Okay?